Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao. Kumusta man mo karong hapuna? Hapit na yung kilom-kilom diri sa amo. Musa mo ni ang among panahom dayong kilom-kilom. O karong hapuna si CB di na gid ganahan nga mukuyog nato. Ambot ngano ni si CB di na mo ganahan. Gisabot na tining Dr. Iris Acosalem nga di na mukuyog nato. So sa intro na lang ni si CB. Og inyo makitaan green gihapon ang iyang dughan kay ugma pa siya kaliguon ni Yaya Mar. No? So balik ikaduha lang ng adlaw imong green nga dughan bingo. Pero ang atong sugilanon karong hapuna dunay uluhan nga atong teachers. Kinsa man ang atong paborito nga mga magtutudlo. Kinsa mga magtutudlo nga atong mahinumduman sa una. Kay karong hapon ngutana ko ni Dr. Iris nga unsa man yung gustong mahibaw-an sa akong kinabuhi ar sa akong kaagi, sa akong kasinatian. Yeah. Ang among istilog istoryahan ni Iris, unsa may nahitabo nimo, what happened to you when you were first year college, second year college, or grade 3 or grade 4. Kaya di ko kahinumdom sa edad, pero mahinumdom kung sino nahitabo na ako sa grado. So karong hapon, akong gibugutan kung sino nahitabo na ako sa akong first year college. Tingali, kung ninyo kong hatag gayon, makahinumdom ko, pero mo nang isip tubag siyang pangutana, ang akong hisgutan karong hapuna, ang akong mga magtutudlo. Kasi akong mga magtutudlo nga akong mahinumduman. Ikaw, Sid, kinsa man imong favorite teacher? Si Dr. Francis, si Attorney Mary, o si Attorney Carrie, o si kinsa pa man inyong mga o si Vincent, kinsa pa man yung kauban sa bay dito sa Santo Niño. Taga kuan man taga Santo Niño Village man si CB girl ni gihatag ni Dr. Francis de la Serna ni Dr. Iris Acosalem. So mao na sila nga itong topic karong hapuna, ang atong teachers. Okay? So tabang sa kahuna-huna sila, kinsa imo nakatunan. Gawas na ako, kinsa pala ini mo nakatunan diri sa bay. Kaya ako man imong favorite teacher din, hiba? Klaro man kaayo? Di ba sin? Di po yusap. Okay, CB girl, daghang salamat sa imong pagkuyog sa atong programa karong buntaga. Masina kay ko sa mga kailan ako nga kumplito ang ilang listahan. Makahinumdum pa sila sa ngan sa ilang mga teachers sa grade 1, sa grade 2, sa grade 3, sa grade 4, sa grade 5, sa grade 6, pasaylua. Wa na gyud ko anang maong memory. Wa na ko kahinom. Doon ay pipila ko na hinuman ang mga ngan. So akong isulti ninyo karon, ang di na lang ako makalimtan nga kasinatian uban nila. O kini musulti nato nga mas importante ang experience kaysa mga names, kaysa mga aktual nga mga sirkunstansya, kundi unsay imong feeling, unsay imong mahinumduman, unsay imong ma-relate anang maong personalidad, magtutudlo man o classmate man o higala man nga imong nasugatan, kapit ang nakatuig ang nilabay sa kita pa'y mga batanon. Ang labing unang magtutudlo nga ako, di gyud nako makalimtan. Sa akong paghinumdum niya, di naman ko kahinumdum og unsag yung graduha. Pasayloan na lang ang akong memory. Pero dihang nag-eskwela ko sa Mandug Elementary School sa Davao City between grade 4, grade 5, and grade 6. So kanang mga tuiga. Wala ko kahinumdum on which particular grade na ako siyang na maestra. Pero talagsaon yung akong maestra, maundili ko makahinumdum niya. Kay sa tanan akong teachers sa elementarya, siya kinagwapahan. Kana bang maupay pagsugod nimo og kuan kining ibog-ibog ang mga babay, ang imong teacher may ang tibok nga klase adto man kasi imong teacher mo tan-aw. So gwapa ka ito siya nga pagka-teacher. Unya buutan kaayo, kana bang dili maldita, dili musinggaak namo, nindot kay tingog, pleasant kayo tingog, maay kay disposition. So at ko kahinumdum niya nga iya kong nangasaba siya sa mga klase, ang amo lang nga hilom kay mo siya ni mo leksyon, murag kamao siya nga modani sa among atensyon. So mo rin una nakadani sa akong pagtagad na hilabihan niya ka gwapa. Tunga-tunga na sa school year, diyan niya nag-ingon na, kayo ba mo kinsa ng inyong teacher? Mo na asawa ni Al Comendador. Wa mo kailang Al Comendador. Sa jukebox tingali, pero di man may kwarta para jukebox. Ya di man may maminaw og mga music sa una. Drama hinoon.
Walang mi, mao ba asawa din na siya ni Al Comendador? O ka na sa Al Comendador, singer na sa Davao City. Usa na sa labing popular na singer. Hastas Manila na ilhan na si Al Comendador. Actually, pagka-broadcaster na ko nakahibaw, si Kata man ng Al Comendador. So ang asawa ni Al Comendador, mo ako teacher. Paseluan ni Al Comendador na imog kay ko sa akong teacher. Wa mo ko kahibaw nga asawa din siya ni Al Comendador. Pero buutan unya dapat ba nga asawa siyang Al Comendador? Mahimo na gud siya nga magpa hayahay lang sa ilang bahay. Pero ni trabaho siya. Maybe dili pa kayo dako kita si Al Comendador ni adong higayuna. Although ang mga singers gud sa una di man pareha karon bitaw binilyon na mga kita. Kaniya tuig taon kato silang Al Comendador si kinsa may mga kadungan ni Al Comendador nga mga singers. Kuan ba kanang tagsara kayo ang ilang mga plaka nga mapublikar, wa kay di kay sila ma-interview og TV og radio, so dili ingon na nakadaghan. Pero si Al Comendador karong na broadcaster nako, why maka tupong si Antingog. So kaswerte nila no si Al Comendador, guwapo, may kay mo kanta, guwapa, buutan, may kay nga magtutudlo ang iyang asawa. So una na ko mahinungduman ang akong teacher. Pero pasiluang, wa na ko kahinumdum sa iyang direksyon na mo. Maybe nagsilibog tutok siyang naong. Wa na ko kahinumdum sa mga importante nga mga pagtulunan nga iyang gibili na mo. Pero siya usa na ko ka magtutudlo. Og in fact, karon sa top sa akong mind, siya ra maoy ako mahinumduman. Pero wa na ko kahinumdum sa iyang nagdaba siya komendador, ang iya bang apelyido siya pagkadaga mo yung gida. Hindi ko kahinumdum siya ngan. Pero siya asawa ni Al Comendador. Akong teacher sa, wala ko kasiguro, between grade 4 and grade 6 dito sa Mandog Elementary School. Nagikas Mandog, pag-graduar na ko dito o grade 6, balik na mi din sa Leyte. Kay Leyte man ko nataw sa Palumpon, pero higayon na dito man ang akong papatrabaho sa asyenda sa mga astar sa Tabango. So, dito mi puyo sa asyenda gyud sa staff house sa mga asnar sa Tabangon Diot usa na sa mga barangay sa lungsod sa Tabango sa Leyte. Pero dito mi eskwela akong eskwela sa first year high school sa Tabango Barangay High School, TBHS mo yamong eskwelahan. Unya pasaylua ang mga teachers dito wa kayo ko kahinumdum na nila. So ingunan nga selective ra gid atong memory unya mo stand out lang kung depende sa atong mahuna-hunaan, depende sa mga panghitabo nga relevant kaayo sa atong mga panginabuhi. So maybe akong tambag ninyo no ingnan ng inyong mga bata, ilista na nga sa mga teachers, ilista na ang qualities sa mga teachers nga ilang ganahan kay sus ang atong memory di gyud ka saligan. Kanindot man kon usa ka higayon ana makakita ka sa imong teacher, ma'am, kay dumdum ako ni ma'am, ikay akong teacher sa algebra, ikay mao ni atong gibuhat ma'am, mao ni ako nakatuonan nimo ma'am. Sus ka flattering ana ngadto sa magtutudlo. So sa wa pa mi magsugod ni CB karong hapon nangutana kong Iris, kinsa man imong favorite teacher? Ours sa St. Teresa's College man siya. Ang iyang favorite teacher si Dr. Lourdes Quisumbing. Nga nahimong magtutudlo sa STC but eventually nahimong education secretary ni anhing presidente Cory Aquino. Si Dr. Quisumbing mo ay teacher ni Iris sa psychology o sa anthropology. Kung ordinaryo pati nga teacher ang mutuduan na murang makatuog ta sa klase pero ingon ni Iris interesting no kaayo ang ilang mga leksyon, ang ilang mga diskusyon tungod sa kamaayo sa itong educator ni Dr. Lourdes Quisumbing. Lain akong kauban diri sa bay, tagulod nga Marisa Pidin, ako sa gipangutana, kinsa may imong favorite teacher, Mar? Adto ko nung grade 3, ang iya yung paborito nga teacher si Ma'am Duran Amamangpang sa tingan Mar, Giloktugan Elementary School sa Cananga, Leyte. So, Ma'am Duran Amamangpang, pila edad ka niya ron, Mar? Mga 80 na. Hamtong na di ay.
Pero buutan guno kay ka Ma'am Duran ang mamangpang di ka malimtan ni Marisa Pidin sa imong kabuutan nila nga imong estudyante, ng mga estudyante. Ang sunod akong mahinumduman nga teacher diri na sa college sa sa Talisay Malayan Academy. So gikas Tabango, first year o second year high school ko dito, nabalhin kong Talisay Malayan Academy. Andin ako malimtan gyud sa Talisay Malayan Academy si Ma'am Teresa Canton. Wa gyud mi niya matudloy pero siya mo itag iya sa eskwelahan unya ang iyang presensya sa Talisay Malayan Academy di gyud manigar kay siya man gyud mo ipangu ug hands-on man gyud siya nga nagduma sa eskwelahan. Amot na minyo na ba si Ma'am Teresa Canton pero amot na hibaw ba si Miss Canton nga parinti mi. Kaya ang akong lolo ang unsa man to sa akong papa nga side Canton. So taga Talisay man ni si akong papa si Agripino Lastimosa Jr. So ang iyang kining amahan tayo siyang mama kuan kining Canton motong Agripino Canton Lastimosa to siya. So pero ingon ana si Ma'am Teresa ka fair sa iyang eskwelahan way parintihay wa jud ko kabantay nga kining muila ba siya og unsay imong kahimtang sa kinabuhi kay maayo man og kahimtang ang mga kanton kami sa mga estudyante sa Talisay Malayan Academy dili man mi maayo og kahimtang so wa gid ko makabantay og discrimination o kabantay nga maayo gyud ang ilang tinagdan sa ilang mga estudyante sa Talisay Malayan Academy. Akong wa mi magkauban og tuig pero kahibaw ko graduado silang Malayan si classmate Yul Julia, si Bishop Ruben Labajo, graduado sab sa Talisay Malayan Academy. Ako mga classmates nga ako mahinumduman sa Talisay Malayan Academy nahimong pari si Maning kinsa to si Padre Maning sa apelyido ni Padre Maning, si Ray Tolorio na himong teacher eventually sa Talisay Malayan Academy human sa among graduasyon. Doon ako yung classmate nga Francis Tayong, si katong tag-iyas tindahan nga akong gamitag telepono pagpanawag nila Inanita o ni Erap Tony. Sa gusto ko ma-interact silang programa si Delphine, kalimutan ko siya first name pero Delphine ang iyang apelido o daghan pa na akong mga classmates. Doon ako yung classmate na tag-iya o Beach Resort diya sa Talisay si kaning mga Canyesares, si Arabel Canyesares. Ako na ibaw ang karong bag-o murag tuan na sa Canada. Tuan na naminyo na siya, tuan na siya pamilya dito. O mo ni ang akong mga kauban sa klase, ang akong di malimtan nga magtutudlo diha sa Talisay Malayan Academy kadto si Mrs. Magno ang among principal kay makasagan imi adto gimi punta sa iyang opisina. Ako di man ko sabaan sa klase, pero di higayon nga nabuang ko sa Beatles. Di ako magsugod og kabuang sa Beatles kay ang music gud sa among bahay depende man sa patukaron sa among kamangguangan. Kay si Boy man, si Agripino Lastimosa Jr. ang among kamangguangan, siya may magbuot dito sa among stereo, siya ay cassette, iyang butangan og extension, so, sipa kay dito sa stereo sa among sala, pero ang iyang cassette, diya siyang kwarto. Diya magikan siyang kwarto. So siya magkontrola sa among music. So, maminaw siya Eagles, maminaw siya Carpenters, maminaw siya og Beatles, Bee Gees. Sa tanang banda nga iyang gitukar, ganahan magustanan, pero mas ganahan ko sa Beatles. Motong sa Talisay Malayan Academy, ang among bisyo, doon may banda. Unya, ako'y Ringo Starr. Ganahan mo ko mag-Ringo Starr. Di mo ko kumao mong gitar. Di mo ko kumao mong kanta. Drum ra ko kutob. Unya, drum. Bisag sing, mahiuman ni mong drum. Sus ako may kinasabaan sa mong banda. Ako mabadabadahon ditong mga sin. Ako mabadabadahon dito. So, hasta mga silingan mo, reklamo na. Tawag na yung may Mrs. Magno. So, bigas salamat yung tao. Napanton mi, nabadlong mi. May mahingpit magbugoy-bugoy dito sa Talisay Malayan Academy. Andin yun ako malimtan sa Talisay Malayan Academy. Tungod tali sa akong kabugoy, tungod sa akong kabadlungon, dili man ko bugo sa klase, pero dili ko top sa klase. So, mura to issue para nako bang nakaminos niya akong teachers na. Makita man nimo di ba ang teacher basta ang kinabrightan lahi gyud og tinagdan ang mga magtutudlo.
Kumura og paborito gyud ni si among kinabrightan ato ka Thomas Manning katong nahimo pari. Kuan gyud dida. So doon ako gamay issue adto ba. Nanong special magtinagda sila. Grade Tolorio mo yung mga bright sa among klase. Lahi kay special ang tinagda sa mga teacher niya. Kami mga bugoy-bugoy mura lang og dili kayo hug tagad ba. Maayugod kay pagkatagad pero special gyud ang pikas katong mga model students. Sus. Pag-take of National College Entrance Examination, ako wa madjugo ng padakanay og grado kay wa mo ko scholarship sa high school. Unya wa ko giapas nga grado ba, basta pasar lang. Ako lang pasar lang nya maka adto lang ko sa kolehiyo. Pag-take na namog NCEE, di ba mag-review, paandamon ka. Ay doon siya nasod sa kunahuna. Pag-take na kog NCEE, ang ako jud labuan ako ni score sa akong mga classmates. Kini mga bright kaysa akong klase, palabuan nila akong score. Ako ning paningkamutan, ako'y highest sa NCEE. Amot diin to nako. Ang maong drive, ang maong panguna-una. Di ko maningkamot og tuon, di ko maningkamot og pero kadtong higayon na mo naka-ingon mo ko sa mga kini, itap ni na akong NCEE. Tuod man. Paggawa sa resulta sa National College Entrance Examination, pangutan-an ni Miss Canton, ako'y highest sa among klase, sa tibok batch. Ako mismo din ko katuo. Kiunsa po nako. Kiunsa ito mong pagtubag ang mga pangutana sa NCEE. Nga nalabuan man ako among valedictorian. Pero, dito ko makamatngon, kung maningkamot ng diay ko, kung doon na diay ko gustong kaputon, mahimo rin ako makuha. So, dito ko unang nakahuna-hunaan na. Pero, kanang binata pa ba? Dili, haguka pa dyan ba kaayo nga dili pa, tulad na ko definite nga plano sa kinabuhi. High school na ko. So, graduar mi sa Talisay Malayan Academy na problema tong akong graduasyon kay gi-assignan ko og part sa graduation. Murag prayer ba to or do na bay unsa to kang basahon. So, nagsige nang practice sa graduation. Mo itong higayon na giingnan ko sa akong sister, kini si Cecil nga. Sige, palitan ka na ako bagong sapatos kay graduar naman ka. Palitan ko niya bagong sapatos. Dito mi sa city proper yun sa Davao. Dili Davao, sa Cebu City. Kay Talisay man no? Iya kong giadto sa Cebu City aron nga mamalit mig sapatos. Kunya sukdan ko sapatos, nanan ko sapatos, ingon si Cecil, napamay oras mananaw tag sini para kompleto na lang atong suroy sa Cebu City. Kaya kaniadto Talisay baya kuan dili gyud syudad ba? So kinahanglan mo ari kag Cebu City para magkapamalit ka, makakaon kag lami, unya naay mga sini. Sus, among gitan-aw salida, blue jeans. Kamo na lay assign sa tuig katong blue jeans nga Apo Hiking Society na blue jeans. Kinsa na ito yung mga artista ato. Basta ganahan kay si Cecil ato, nya kami iyang mga manghod, kami bimbot, kuyog ra sad niya. Ang iyang kwintada, human sa blue jeans, mangulit Mr. Lisay, makaabot pa ko sa akong practice sa graduation. Sus, tunga sa salida. Wa mo man sa salida, na brown out man. So ako nagkiinan nga, Day, inday may akong tawag ni Cecil, Day, ulit lang tayo, akong practice sa graduation. Siya tayo pa, balik lang din ng kurinti. Okay, balik ang kurinti. Ang mga brown out sa Cebu City sa una, tagdugay mo balik ang kurinti. Di para karos, beko, bitaw nga, inig brown out, humas pila ka segundos, balik yung kuryente. Kaniadto sus inuras, una mo balik ang kuryente. Basta naabtan tug kapin sa oras una ni balik, pero wa gyud ang salida gibalik man sa una. So ni review na sa misa sila aron amo ang sumpayan kadtong pag brown out. Tuod man pag human sa salida, human na sa daong practice sa graduation. Pwedeng giina ko hala suko kay Miss Canton nimo. Wa ka mo tunga sa practice sa graduation. Sagdi lang. May noon, wa ko'y memorization ato sa graduation, pasor ako. Sus, gidumtan man akong Miss Canton. Pag pasor na mo, ang tanan gipanghatagag diploma, ang akong diploma blanco. Muto akong mama, may kuyog na ko, ingon ng mama, nganong blanco man ni imo diploma? Ingon na ako, blanco man ang tanan. Okay, wa pa maanda mong printa, pero kay bawgo kang uban na imarka. Ang ako rang diploma mo ay blanco. Kung sa akong pangluod, hindi kahibaw si Ma'am Teresa Canton sa akong pangluod, wa gyud ako kuha.
ang diploma. Ambot usa sa tuy sistema sa enrollment sa San Jose sa una, di man mangayog diploma sa high school. So naka-enroll ko sa San Jose, mawa ko mo presentar sa akong diploma sa high school. Karon ng bag-o, giingnan ko nga, dili na karon bag-o, dayon na akong graduar sa San Jose, giingnan ko, Leo, makuha na ko nung imong diploma sa Malayan, ko suluha. Nga nung taong kuha pa ko sa akong diploma sa Malayan, hapit nung kong graduar kolehiyo. So, hantod karon, sagol yung pangluon niya ako. Wala ko kuha akong diploma sa high school sa Talisay Malayan Academy. Kung na pa di akong diploma, ihatag na yung classmate yung luli. Kinsa di taga Malayan, gusto ko mutanaw sa akong diploma. Kay, ano mang luod ko tanta, kahinog na sa itong Panginoon. Pero wag yun ako kuha akong diploma sa Talisay. So, graduar na ko Talisay Malayan Academy. Enroll na ko University of San Jose Recoletos. Moto scholar ko sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Sa college, doon na ko yung mga magtutudlo nga mahinumduman. Ang para na ako, labing impressive nga magtutudlo, among teacher sa English. Sa, I don't know, second year o first year college ba ito na ako sa San Jose. Ang iya nga, di na ko malintan si Edgar Alos Baños. Kato si Edgar Alos Baños is a teacher. Muna siya hip, kana bang dili ba teacher o dili teacher o sininaan, mura ba siya og maong basta magkakita kaniya, mura siya og imo rang classmate, kay di man kay siya hamtong. Pero ang iyang sinultihan kanang itong ugdang kaayo siya mo in English, unya kuan ba iyang mo emote ba siya, explain niya og kay iya man mitudluan og short story writing, iya mitudluan og essay writing, iya mitudluan og fiction writing, mga ingon ana ba na klase. So ini-explain niya mo, mabatigan mo, feel kay niya. So kini akong inistoryahan nga mura sa kog kining madakay sa akong istorya, ingon ana kang Edgar Alos Baños. Maybe unconsciously ako nasunod ang niya, pero what kini mao sa style research Remonde, no? Kana mong mukuan jud, mo emote gyud og mga inistoryahan. Si Edgar Alos Baños nganong di ko kahinomdo, di ko kalimot niya. Usa siyang assignments namo, gipasuwat ba niya og short story. Ingon siya, bisan unsay masud sa inyong mind, isuwat mo himo nga short story niya, isabit nako. Ambot sa tuy ako nahuna-hunaan akong short story about sa usa ka kabayo nga molupad. Yung kabayo nga molupad, gisakyan og bata nga lalaki, ni adto sila naglain-lain nga mga planeta. Yung adto naglain-lain planeta, nakasugat sila dito daghan nga mga kontra. Unya, nalupig sa bata ang tanang kontra, tinabangan sa kabayo. So, ngilingig ang ilang teamwork sa kabayo o sa bata. Hangtod nga, nabalik sila sa ilang planeta nga gigikanan diri sa Earth, wa na ang mga ginikanan sa bata. Kay gi-raid sa mga bandido, gitulis ang ilang panimay, gikuha ang tanan nilang kabtangan o katigayunan. Tuod man, ang bata o ang kabayo nangita sa mga bandido o ilang nakita ng taguanan, naluwas nila ang tibok lungsod, gikan sa terorismo sa mga bandido. Muna ako istorya, wa dyan ako malimti. Ingon dyan ko kasabaan dyan kong Mr. Alos Baños, ani? Nga nung nag-istorya man ko itong kabayo nga mulupad. Sus, tagsa-tagsa nabig patawag. Di man ko ka dungog sa tingog siyang observation sa uban kay iyang istoryahan ba usa. Pag abot na akong turno, ingon siya, Leo, I like your story very much. I like your imagination. I like, ingon anak ka-encouraging ang iyang story. So para na ako, niligiga ni Tichila. Umuti nakapukaw ba na ako ba nga, sus, kagamahanan din sa itong una-una, no? Na ang ato ding hunahuna makamugna og mga butang nga kutob sa maabdan sa langyab sa atong imagination, sa atong imahinasyon. Kunya, sus, kung gamito natong atong panguna-una, pagtabang ining nasura, pagtabang sa labing na kinahanglan sa atong katawhan, dito ko realize na di ta kinahanglan magsundaw, di ta kinahanglan nga pulis, di ta kinahanglan mag-astronaut aron makatabang ta sa atong planeta, aron makatabang ta sa atong kalibutan. Kung gamito na atong panguna-una para sa kaayuhan, dako tang kapuslanan sa katilingban. So mo na nasod sa akong
linghod in town na panghuna-huna. Sumado si Edgar Alos Baños. Akong nahibaw-an si Edgar Alos Baños eventually murag naminyo sa usa siya mga estudyante pero dili ang classmate sa subsequent na niya nga mga kaklase. Wa ko mahibo kay daghang ma-inlove atong Edgar Alos Baños sa iya mga babae nga mga estudyante. Sunod nga teacher nga di na ako makalimtan si Juan Eligio Yap. Kato among teacher sa philosophy. Siya among teacher sa Philo 4, metaphysics. Unya abstract kaayo among diskusyon pero si Mr. Yap kung siya na yung magsugod o explain mura kag mapilit di naka ngilngigas metaphysics dito ngilngiga di anang ano kining metaphysical being no kanang mga diskusyon ba about very abstract things pero tungod sa ka-interesting niya nga musulti na dynamic o kadto eventually si Juan Eligio Yap nahimong dean sa among student affairs o niya sa usa sa itong mga programa si Mr. Histopa katuan na ron sa Texas niingon siya nurse sa usa sa mga nurses sa University of San Jose Recoletos diyang giatake sa nag-heart attack si Mr. Yap dito sud sa among campus sa University of San Jose Recoletos. Ang lain di malimtan ako magtutudlo na nakatudlo nako in broadcasting o nakadasig ba nako pagsuway og broadcasting kadto si Mr. Arevalo. Siya among teacher sa Philo 1 material ito ng logic. Philo 1 ba na ang logic o Philo 2? Kunya hinay magaytong tingog si Mr. Arevalo. Kung mutingog siya sa atong mga classroom, di kayo makabati. Pati yung hinaya siya tingog. So siya ang buhaton, magda siya og wa gilain kong teacher na hibawa na to magda siya gamay kay nga speaker puro lang og gidak-on bitaw katong abigon nga radyo iyan dadon na siya gamay nga microphone igsugod niya klase iya tong i-switch on mulanog na iyang tingog dili kay saba pero mabatian na mo iyang tingog soft gihapon kay iyang tingog pero di ako kabantay nilngiga di ang microphone no kung tarungon lang nimo og gamit ang microphone di ka kailangan mo syagit di kailangan mo padako sa imong tingog di kinahanglan mas train na imong tutunan mabatian ka sa mikropono so dito ko ka-realize na ang teknolohiya makatabang pag-project sa imong tingog so mo to si Mr. Arevalo si Dr. Milagros Espina na mo among dean sa College of Arts and Sciences sa University of San Jose Recoletos kada sugod siya klase ni Madam Espina, moingon gyud siya sa akong klase tagsara kayo kung hatagan og flat 1. Pero ang akong nahatagan og flat 1 mao ni mosunod iyang panganlan ang tanang mga bantugang mga Subuanon nga niagi siyang klase. Silang Narj Chu, si katumbana ni Malu Guanson Apalisok, si Boy Apalisok, flat 1 na sila. So kami sa mga estudyante, mao ba? Pag-flat 1 sa mi, of course, wag gyud na flat 1 sa klase ni Madam Espina pero kamao siya mo motivate na mo na kung gusto mi nga mo excel later in life kailangan mo excel sa mi sa amo mga klase sa amo pang pagka-estudyante. Kinsa pa ang lain nga mga tutudlo kung hinumduman sa University of San Jose Recoletos si Attorney Bonsubre. Si Attorney Bonsubre mo'y among teacher sa political science. Kato si Attorney Bonsubre, full-time to siya, daghan gito siyang mga subjects nga gihandulan sa University of San Jose Recoletos. Pero, si Attorney Bonsubre, kanang memorize ba niya ang kanang mga political science concepts? Pila to ka tuig, pila to ka units, pila to ka political science subjects na siya mamutudlo. Gikan sa first year, nato second year, nato third year, nato na sa fourth year, kay mga pol-sci majors man mi. Kato sa Attorney Bonsubre, hilabihan kabuutan, hilabihan ka masinabuton. Mga pol-sci naman may pag-abot na ng third year, fourth year, of course, manginom na mi diha sa Freedom Park, manginom na Miss Balintawak. Nya mong klase ni Miss Attorney Bonsubre gabi man, so igsud na mo sa iyang klase, puwa na kayo mong hasang. So si Attorney Bonsubre, walang para niya. Kanabang, okay ra, basta niya ka sa klase, okay ra. Di ka na ko pakauwawan, dili na ko i-call out na unsay imong kondisyon, basta niya ka, physically present ka, maminaw ka na ko, narani mo, di ka maminaw, narani mo,
Pag-exam ko, paningkamot lang ito. Ingunana ang attitude ni Atty. Bonsul. Di ba prehon ang ubang mga insulto ni mo nga. Nga ano man ka, unsa may imong gibuhat. Basta kausa, ato ra ni. Sa akong kahubog na, sa klase ni Atty. Bonsubre, nakasuka, kasi luwas na nga doon ha, nakasuka bitaw ko. Sa ako na bang kahubog. May gani, dito ko sa luyo sa classroom. Uban pa itong teacher, na-iskandalo na. Tiyaw mo nang na estudyante nga naghugaw-hugaw. I don't know, ano pinangga ko sa akong mga classmates, sila mo yung nagdali-dali o hipos sa hugaw. Aron dili makabantay ang uban ng mga classmates. Ang nagdito naman kitag suka, no? Nakapananghid naman ko ninyo sa mga nangaon karon. Ang among teacher adto si Attorney Romulo Torres, nahimo na siyang prosecutor. Dito may gidami ni Attorney Torres sa ilang bahay sa aming Lanilla kay adto ko namin dito magbanding sa among klase. Sus, inuman, krapihang inuman. Unya, nangaon mi dito, busog kay mi, pagday na namong uli, ingon si Attorney Torres nga, oh, may I dessert? Pangaon mong dessert para di mo mahibawan dito sa San Jose nga nag-inom ta din eh. Pangaon mong dessert, hatagan bitaw mo niya og tibuok nga nangka. Nangaon mo yung tibuok nga nangka. Nyo ka na din nangka, lain man nag-reaksyon sa beer. Ang pasta diha plus jeep. Kuha na ko, lain na kayo kung paminaw. Yan na para napamiliksyon ba? So kaya mga ito pag may sa San Jose. Sustuod man, tiagak na ko nila kay lain na gina ko paminaw. So kada ito, nakahinom anak, sige na dyo ko hinom nung kanang nangka, di gina para nako. So, nindot ng nangka, ibutang turon, kanang gamay lang, pero nangka dyan nga, nangka nga imong kanon, di kayo kung kasukulan, labi na og naiinom. Sus, so nami sa gate, ang mga gwardya, ang mga amigo, klaro gud kami nagsusapinday na, pero kuan ang mga gwardya, bantay lang mo rin kita sa mga pare. Gikas gate sa San Jose, diretso mi sa Supreme Student Council. Kinaman ay opisina ang Supreme Student Council. Ang first president si John Ray Nadella, ang second president si Emmanuel Arong. Amot si Emmanuel Arong, nakatrabaho to siya Mandawi City Hall, nagkahibawaan na niya siya sa Mandawi City Hall, niya mo nakatrabaho siya sa San Miguel Corporation. Hain na karon si Emmanuel Arong. Siya presidente sa Supreme Student Council. Nga doon na ko makalimtan si Emmanuel Arong, kay ni suka bitaw ko dito sa Supreme Student Council ang naghipos ang presidente si Emmanuel Arong may nihipos sa akong hugaw tama ka uwaw no anong maong kasinatian pero kita raman di lang ko mauwaw na musulti ninyo murag ikilom-kilom na pero sa gawas murag pa maghayag pa kaayo so pag college of law na nako sa San Carlos andi na ko malimtan nga mga magtutudlo si Attorney Alex Monteclar kay siya akong interested kay ko sa subject kadtong civil law 1 civil law family code ug uban pa pero hagbong ko kay tungod adtong wa ko ka-appeal sa iyang final exam unya si Dean Gabby Ingles na eventually nahimong presiding justice sa Court of Appeals din sa Visayas na nagbase diri sa Cebu City. Buutan gina si Dean Ingles unya ni-reflect na hantod na huwes siya hantod na justice siya sa Court of Appeals. O si Judge Ingles siya pa'y huwes sa Regional Trial Court dihang nagsige ng husay sa kung kasong libelo. Siya magsiingon ako bantay liyo kay murag binuangan ng imong kaso. So siya iyang mga madunggan may tungod sa kong kaso, siya mo'y muhunghong nako. Mag-abot media sa kantin sa Integrated Bar of the Philippines, siya mo'y muingon ako bantay liyo. Kay dili sayo ng imong kontra sa imong kasong libelo. Katong kasong libelo gipasaka ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia batok nako. Ang lain akong teacher nga di makalimtan si Atty. Palmares. Kay bisag unsaon ako, di ko kasabot sa iyang leksyon kay kuan man to iyang leksyon legal procedure basta skam lisura da subject ka ingon siya bugo man gyud mo i-record akong lecture para inyong reviewon sa inyong bahay so butang mig recorder dito sa iyang lamisa pagkahuman sa klase among reviewon di gyud may kasabot amon gituyo ba tong Atty. Palmares so bugo gyud may tinuod
Usa to sa akong na-discourage wa ko mo lahos sa akong College of Law. Pero usa sa akong mga unique kay nga teachers sa College of Law sa University of San Carlos, si Attorney Mayol. Siya ay among teacher sa first year ginako sa College of Law sa Roman Law. As kagilgiga atong Attorney Mayol. Sa first day of classes, naman to siya seat plan. Iya ming tanawon tanan. After a while, iba tanan niya, o lastimosa ka, kini kuan. Classmate man to, mami atong Bingo Gonzales, Ariel Pacatan. Pulos na ni sila mga abogada karon, si Edna Alcala nga nahimo ng Mrs. Ni Ariel Pacatan. Si Edna ako nahibawan mura og prosecutor na sa Cebu City. O niya si Joy Pesquera, ang counselor karon, amo ng classmate sa among klase sa University of San Carlos. So naabugada na sila tanan. Lain akong classmate si Aileen Manggubat. Kaming Aileen mo iwa makalahos sa College of Law tungod sa among trabaho. Pagkataon-taon, tawgo na niya. Makatan, Alcala, Ikong, si Jude Ikong, amo ng classmate na prosecutor na ron sa siyudad sa Lapu-Lapu. Mamemorya na niya. Humanas pila kay gutlo, mamemorya na niya. Asa min unsay among apelyido, asa min nabita naglingkod. So pagkasunod namong kita, sunod namong meeting, awa na. Parisa ito niya, tudlo na siya. Kahibaw na. Gilngigag memory atong Attorney Mayol. Kunyang iyang diskusyon sa Roman Law, why libro? Pero tanaw ni libro, word for word, tuwa dito. Ang iyang mga gipaluti. Kasi kanilngigan atong Attorney Mayol. So, ang iyang memory, hilabihan kang gilngig. Laing gilngig sa College of Law sa University of San Carlos, si Attorney Juan Bolo, ang kanhi board member sa Cebu Province, mo among criminal law teacher. Wa ko kaabot ni Dean Expedito Bugarin. Gilngig ko nga Dean sa College of Law sa si Expedito Bugarin. Ako naabtan nga Dean si English na, si Gabi Ingles. Insa pa man ang akong mga kailang mga sumuna ang akong mga teacher sa una. Na kini si Attorney Juan Bolo, si kanhi namatay na rin taon, si ani Provincial Board Member Juan Bolo. Doon na siya kanang tawag niya pusil, alam bang recitation. So iya kong tawag, hindi mo ko katubag kay kuwan siya. Ikaw niya tuga-tuga kang komentarista sa radyo, di ka katubag ani. Pagtuon, pagbasa. So, mauwaw daw ko kay yung katus bulo o parisaiton ka niya tibok oras. Imo ang tibok period. Hanton, di na jugang katubag, ayaw pa kanya palingkuron. Sus. Kausa ko no, iyang na estudyante si Attorney Noel Archibald, ang manghod ni Councilor Nestor Archibald. Gilngig itong abogado sa Attorney Archibald. Sus, kausa ko rin pagpanghatag ng mga grado, gihagbong man ni Bolo si Archibald. Sako-suko ni Archibald, book doon bitaw niya Bolo. Si Bolo, saan giguko doon siya? Nigdagan sa siya, naglibot-libot sila diya sa College of Law sa University of San Carlos. Magkataw-anay na lang to diya sa diyang si Archibald na abogado na o si Bolo na politiko na board member na. In fact, na mayor mga nito si Bolo sa Talisay City. So, mao ni ang mga teachers nga dili na ako makalimutan. Pero ang akong paborito gid nga teacher na ako nasugatan humana sa akong graduasyon. Dili na ko estudyante. Graduado na ko sa University of San Jose Recoletos. Ako nakaplagan sa ako ng pagpantrabaho. Si Sir Remonde, usa sa labing batugan akong magtutudlo. Daghan kay kong nakatunan, di lang sa trabaho kundi sa kinabuhi. Si Sir Remonde. Time para gud mo ra og ngit-ngit na kay no. Makakita ba mo sa unaw? Mangita ka kog laing lugar. Sip? CB girl? Asaman. Iatubang ka na suga dire Mar. Kani ba iatubang lang Mar para ako lang ning iliwag. Maikog ta nga dito maklaro akong naong. Iliwag lang siya Mar. Adi kana di na makuha nang iya. Tabon. Di lang. Ay, ikuan ko no gamay. Nga mo tubang wala dili-dili. Iliwag ba lang Mar? Ana, ana. Ana lang Mar. At least na po'y gamay suga. Okay ra na Mar. Amo balik ra. Okay ra.
iyang bayanan dili makuan. Nauna nimo. Si Marisa na lang ni taon may akong nabutang diri og likes. Maria si CB Marvin. Ay hapit na mo kung ma-extra. Para. Number bing girl. Siguro man yung problem. Oy. Ano kang mag-object ang teacher's week? Si Sir Rimonde may nagtudlo na ko di lang sa akong trabaho kundi sa actual na kinabuhi. Siya nagtudlo na ko sa paggamit ng chopsticks. Iya kong gipada sa Japan. Siya man siya nag-arrange sa akong travel sa Japan. Ako'y delegado sa IMF, dili International Monetary Fund o dili International Metal Workers Federation, IMF. Ako'y nagrepresentar sa tibuok Pilipinas dito sa Japan. Doon ay conference dito sa Japan sa Asia Pacific tingal ito, di mo kalimutan ito kapag kinaghala man mo na ako'y diskurso para sa Pilipinas o gihatagan ko sa report mahitungod sa sitwasyon sa pamuod sa Pilipinas. Ako'y mo report dito. Basta sus, pagtawag na nako bitaw nga nagpakita ang national flag taliwa sa mga pandila sa nagkalain mga nakahila ko lahia man yan tuwa ka sa Japan dito mas Japan dito sa Tokyo ang kalihukan unya ikaw magrepresentar sa Pilipinas mo nang makarealize ko ang feeling sa Gilas Pilipinas, ang feeling ining ato bitaw mga national team na labi na makadaog silang medalya unya ipatukar ang atong national anthem ka makapatando. So ingon Sir Rimonde dahil nakularga pa doon Japan. Siya doon at Japan doon chopsticks na sila dito. So mga utaron doon Japanese restaurant tuluan. Japanese kamuti dyan makatuon kag chopsticks. Gamit ang chopsticks kay katawan ka doon sa Japan mo mangita kag kutsara o tindo. Butong ang Japanese restaurant yato din isong Mikado pa man. Maubay sikat pa kayo ng Japanese restaurant Mikado des Mango Avenue sa General Maximum Avenue. Sa niya si Rosemary Organza Borromeo. Daga pa na si Rose, Organza pa na siya. Dito, nakaon din. Ingon siya, Rose, tabangan na sa liyo, kanon ng chopsticks. So, the whole dinner, gituduan ko na lang sa paggamit ng chopsticks. Tuon man pag-abot na kong Japan. Mura na ko di taga-bukit, mura na ko kaibaw na ginagamit ng chopsticks. Ang among welcome dinner, 50 courses 50 kaputahe. Imagine 50 kaputahe ng Japanese food ang among welcome dinner. Ang ako yung mahinong naman ang putahe number 25 horse karnis kabayo siya putahe number 25 pero busog na kayo kay may nakaingon ako nga kamay na nagkaon ang unang mga putahe pati lang busog pero kamaunong umugamit ng chopsticks. Ang lain gitudlo ni Sir Simon din ako dong kurmata ka kaya di man mahimo mag-t-shirt ka dito o diskurso ka para sa Pilipinas magkurmata ka problema ka ron wa ko'y kuan ba wa ko'y coat kunya apikin naman kayo wa di kay coat o magkamusultin ako magpalit ko ta so problema yung search kinin na lang na siya jacket ito mamuron na sa coat nagkapait kay bubok ton search ang bukton siya jacket di ba yung sangko sa akong talo may nakailay mo dito sa Japan iya kong gituluan sa pagsulong ng kurbata putong pagka-angkor na ko sa TV Patrol Central Visayas sus nakahangad yung kuslangit yung concert salamat yun kayo ikay nagtudo na ko sa akong pagtao ng kurbata di na ko mapatudlo di na Niluson di ko patudlo di ko Lucena ako na limang taon sa akong kurbata kaya gituluan ko research sa mundi aron magkurbata ko dili taon ko bayan dili ko yakin kayo now dito sa Japan so sa search sa mundi usa sa akong mga magtutudlo o naglain ako magtutudlo si Ma'am Tata Singkosi ang among station manager nahimo na mong area manager ito nahimo na mong regional vice president sa ABS-CBN sa Subo, sa Visayas o sa tibuok Pilipinas si Ma'am Tata Singkosi mo nagtudlo na mo may tungkol sa marketing may tungkol sa sales may tungkol sa management may tungkol sa humility may tungkol sa
asawa na ka, kung apil na kag istorya, o istorya na ka, o dili mahitungod sa atong trabaho, share na ka sa atong mga kaubang mga department heads, kumangka, kung ang tanan teacher, pareha pakabutan ni mga away, dili makatunan. Naman na estudyante. So, ato nilang magdata, ato ni ating Sir Simonte, ato sa tanan ako ang mga magtututo. Daghang salamat sa inyong pagtabang, pagtinabangay, pag-umol na. At tanan ako mga kalaugan inyo. At tanan ako pakaawaw ako. Daghang kay salamat sa inyong tulungan sa among panahon, dayong kilom-kilom. Ning atong edisyon nga naguluhan, atong teacher. Isulti palihog. Sa inyong paborito ng mga teachers, kung ano man. Nagkasalamat sa inyong